Ato balikan nga March 20 karong tuiga si Cebu City Mayor Michael Rama ni file og kaso administrative case batok ni Governor Gwendolyn Garcia ngadto sa Office of the President kasong abuse of authority, oppression o grave misconduct o violation of the code and ethical standards for public officials o violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa mauning mga kasuha, ang gifile ni Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa Office of the President batok ni Governor Gwen Garcia. O niya gusto sab si Cebu City Mayor Michael Rama nga ipaubos sa preventive suspension si Governor Gwendolyn Garcia mga kabombo aron po nga samtang pending pa ang investigasyon batok sa mga kaso ni Governor Gwendolyn Garcia aron kuno nga si Governor Gwen dili maka-impluwensya sa mga witnesses or sa pagtamper baka sa mga evidence o uban pa nga makaapektar sa kaso mga kabombo. Gusto si Rama nga ipaubos sa preventive suspension. O niya kato po mga board member di ay. Sila si board member Glenn Soco o mga kaubanan ni pagawas po itong resolution sila pagsupak. Sa ilang pagsupak mapadayon ang pagtrabaho sa BRT project at tubangan sa Kapitolyo. Apil ba ito nga ikihapod ni Mayor Mike Rama? Diara ba ito 44 ka mga mayor pod sa kalungsuran nga ni dapig ni Governor Gwen Garcia nga di sila mosugot nga ipadayon ang BRT project at tubangan sa Kapitolyo kanakalapas kuno sa mga heritage law mga kabombo. Nagsugod ang kasuko ni Mayor Mike Rama sa dihang si Governor Gwendolyn Garcia ni pagawas og cease and desist order mga kabombo aron dili ipadayon ang pagtrabaho sa kontraktor sa BRT project diha atubangan sa Kapitolyo mga kabombo. Murag aligre ni mga kabombo atong paaboton usab unsay tubag ni Governor Gwendolyn Garcia. No kay murag ako na palantawan makig head-on collision na pod ni si Mayor Mike Rama ngadto kag Governor Gwendolyn Garcia mga kabombo. Magtinubagay ni sugod Mike Rama, magtinubagay ni og si Governor Gwendolyn Garcia. Considering nga naanay kaso nga gipasaka ngadto sa Office of the President unya nakasiguro ko ani daw sa matarog usab ang garbo ni Governor Gwendolyn Garcia ani human nga gikiya siya ni Mike Rama ngadto sa Office of the President mga kabombo. Nya makapahibulong kayo nganong karon pamansad ni Alma si Governor Gwen Garcia nga ipahunong ang BRT project atubangan sa Kapitolyo nga apil man siya sa groundbreaking. Yani apil man siya gakupol sa pala, nagtapad sa ni Congressman Romualdez, kauban si Bongbong Marcos o si Mike Rama atol sa groundbreaking sa BRT project mga kabombo. Katong tang wala pagisugdan ang groundbreaking sa BRT project, dito palang daan unta, di pagawas na unta sa iyang pagsupak si Governor Gwen Garcia o kini mga board member sa lalawigan sa Sugbo. Karon pa man sila misupak nga napurma na ang kini ang nagbarog ning mga kining haligi sa bus station di atubangan sa Kapitolyo mga kabombo. Samot og kalangay ang maong project o nya naprolong og maayo ang agoni sa mga motorista kay nagakos ni og grabe nga traffic mga kabombo. Mga estudyante malate sa klase, mga trabahante malate sa trabaho, mga negosyante logi ang negosyo. Gumikan sa ka-traffic sa Cebu City. Tanawa atong agyanan diri sa may dapit sa may Capitol at tubangan sa Capitol paingon diri karon sa may Abiliana mga kabombo. Ginod ang dagan sa mga sakyanan gumikan sa ka-traffic kay ang kalsada na usab. Kay dunay mga gipang trabaho diha mga kabombo. Dili po sa Enbakalso, traffic pod kayo. Kaniya to dato wala pagisugdan pagtrabaho ang project diha pa unta to ni sopak si Governor Gwendolyn Garcia. Karon pa masab siya ni Tingog, karon pa siya ni Tingog ayaw lang ayaw gipadayon ninyo kay makalapas ta sa heritage law mo ni mauna daghang kay mga istorya mga kabombo. Sige murag aligre ni mga kabombo no kana gumikan kay nagtuo ko nga mobuelta mobaos pod ni si Governor Gwen Garcia abato kag Mike Rama mga kabombo mbot usay buhaton pod ni
Governor Gwen Garcia aron po sa paggabaw sa nga to kang Mike Rama. Pero hapinan nako daan akong istorya. Hapinan nako daan ang akong istorya, mga kabombo. Kasagaran na bas makontra ni Gwen Garcia, kung di mamatay, masakit. Kung di masakit, mamatay. Unang kontrang Gwen Garcia.